uh, 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 verses 38 to 44. Second Kings chapter 4 verses 38 to 44. Nanata? Manindog ta pagbalik mga igsuon. 2 Kings chapter 4 verses 38 to 44. Si Eliseo miadto na usab sa Gilgal sa dihang may gutom ni adtong yutaa. Og sabtang gitudluan niya ang usa ka pundok sa mga propeta, giingnan niya ang iyang sulugoon, itak-ang ang dakong kulon og pag-utan alang sa mga propeta. Ang usa kanila miadto sa uma aron pagpanguhag o tanon, og nakakaplag siyag ihalas nga kalabasa. Nagkuha siyag igo niyang madala, iya kining giad-ad o giutan, bisag wala siya makailan ni ini. O gihukad nila kini, aron kanon apan samtang nangaon sila, nisinggit sila propeta sa Dios, makahilo kining pagkauna o wala sila mopadayon sa pagkaon ni ini. Si Eliseo maingon pagdala nga reg harina o gibubo niya kini sa kulon og maingon, sukara kini aron inyong kanon og dili na kini makahilo. Sa laing higayon may tawo nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag 20 ka buok pan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siya bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi, ihatag kini sa mga tawo aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Apan mingon si Eliseo, pag-usab, ihatag kini sa mga tawo aron kanon nila, kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tawo. Nangaon sila og may nasalin gayud sumala sa giingon sa Ginoo. Magampo ta. Makagagahom langit nun, silimbahon, o magbubuhat namo nga amahan. Daghang kaayong salamat o Dios ni ining bililhon kayong kahigayunan, ni mong gihatag ka namong magkatapok kami, magkahiusa sa paghatod sa among mga pagsimbag, mga pagpasalamat. Salamat kayo sa tanan nga niya karon. I pray nga ang kada kasing-kasing mapuno ni ining mensahia, samtang ang imong dihog magadagayday gikan sa among ulo hangtod sa among lapalapa. Among pag-ampo o Dios nga bisan unsang matang sa mga sakit Ginoo nga nagtakboy o Dios diha sa mga katawhan labi na sa imong mga anak, mga tangtang kini sang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Salamat usab kaayo Dios sa among mga sala nga imong gibayran dito sa cross o gipasaylo, ug ang among ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi, diin na angko namo ang hingpit nga kaluwasan. Tabangi kami nga sa padayon namong pagpaminaw sa imong mga pulong, makabot namo ang paglambo, ang pag-uswag ug ang kadagaya. Mao ni ang among giampo, gipangayo sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod tang tanan karon nga kagabion, ang atong pagtuon mga igsuon uluhan siya sugo ni usa ni kasugo. Buhata ug unsay gisulti sa Dios. Mo nay pagtuon, buhata ug unsay gisulti sa Dios. Unsay gisultis Ginoo, buhaton ra gyud nato mga igsuon. Hello? So ang atong nasod, ang Pilipinas, nakabaton ni siya og pagtuos Ginoo. Nakabaton siya relihiyon, pero kasagaran
nagkulang ta sa pagbuhat sa unsay gisugo gisultis Ginoo og ang kasagaran nga gipanghimo kining unsay gipangsulti sa tawo. Kanang unsay gisulti sa tao maoy kasagaran nga nagapanghitabo. Maoy ginahimo sa tawo. Munang karon nga kagabion, ang pulong sa Dios nag-ingon diha nga buhatag unsay gisulti sa Ginoo. Buhata ang gisugo sa Dios. Now, sa atong mga pag-ampo, mangluod gyud tag dugay ra bagyot ang tubagon sa Ginoo. Gani masakitan ta og tingali ang Dios di maminaw sa tong pag-ampo. Pero sa makadaga mga panahon nga gusto nato paminawon ta sa Dios pero di ta gustong maminaw niya. Hello? Kanang gusto natong paminawon ta sa Dios pero kita di ta gustong maminaw niya. And si Lord, mura daw siya og si Lord mura siya kanang box nga sudlan nimo og prayer request. Nga magsulat ra kag prayer request unya imong ihulog dito sa box. Inighulog nimo dito sa box, wala na, biyaan na nimo. Nya mangayo kag panalangin ni Lord, si Lord mutubag nimo kani buhatan na kay mauni ang paagi nga moabot akong panalangin. Gitubag imong pag-ampo pero kay ang problema lagi gusto ta kaayong si Lord maminaw nato pero di ta ganahang maminaw niya. Especially kung ang mga pulong sa Ginoo sakit against or supak sa atong mga gipangbuhat. Now, dinhi sa Old Testament, especially sa kapanahunan sa mga hari, dunay mga propeta nga grabe kayong nakapasalaag sa mga hari. Nagmasalaag ng hari, mga salaag po ning mga pare, og masunod po ang katawhan sa nasod. Now, si Lord po, nagpadala siya og mga alagad niya nga gipapuy-an niya sa iyang gahom. Unsay nagpuyo? Salamat sa 5 kabuok na minaw. Ang iyang mga anak gipapuy-an niya gahom. Gipapuy-an niya milagro. Munang kung naapakas imong kasing-kasing nagpuyo ng pagdumot, nisugot ka nga ang yawa mo papuyo anak diha nimo. Og dili gyud ka kapuy-an sa Dios aning gahom. Dili ka kapuy-an sa dihog sa Ginoo. So, iyang mga alagad, iyang gipapuy-an sa iyang talagsaong gahom, nga maka-perform sila og milagro tungod kay diha raman makita ang kalahian sa mga mini nga propeta og sa mga tinuod nga propeta. Usa ni ana mga igsuon si Elijah or sa English niyang pinulungan Elijah, unya sa Bisaya niyang ngalan Elias. Nasabtan na to? Na kung subayon nato ni si Eliseas, kuyaw ni kay mag-ampo ni si Eliseas og 3 ka tuig og tunga nga way ulan, mahitabo. Unya wanted ni tibuok nasod sa panahon nga si Ahab mo'y naghari. Unya ang record sa Kings mga igsuon dinhi sa Bible, ang record dinhi nga nasuwat, wa man kita kabalog pila gyud ka milagrong nahimo ni Elijah. Nahimo sa Dios pinagis kinabuhi ni Elijah. Duna lamay 8 ka milagro nga atong makita dire sa kapanahunan ni Elijah. Unya si Elijah dili pod magdugay kay gitakda man sad siya nga kuhaon sa Dios pinaagis karwahe nga nagdaw alimpulo nga karwahe nga nagkalayo. So duna siya tinun-an nga kanhi magdadaro ang iyang pangalan si Elisha. Nga sa Bisaya pa, Eliseo. Na kini si Eliseo, sige ragyod siyag paminaw kang Elijah, sige ragyod niyang naobserbaran unsay gipangbuhat ni Elijah. Og hangtod nga sa dugay niyang pagpakiguban ni Elijah, nakita niya ang iyang kaugalingon nga nangandoy sa mga butang nga iyang nakita sa iyang magtutudlo nga si Elijah. No? That is why ang Proverbs nagpasidaan gyud nga kung makig-uban kag init og ulo, mahitabo pong initon kag ulo. Kung makig-uban kag mga sugarol po dunya ka. Kung makig-uban kag mga libakira po kang labaw. Kung makig-uban ka og mga mekaniko katon kag pang ayo-ayo.
Makiguban kag mga agriculturist, mahibaw kang mananom-tanom. Makiguban ka og mga naay kaalam, mahimo po kang maalamon. Mga si Lord nagpasidaan og atong nagpasidaan sa ato even sa Corinthians ingon siya, do not be equally yoked with the unbeliever. Dinhi si Eliseo kanunay ra gyud siyang kuyog-kuyog ni Elias hangtod nga ang naa ni Elias Elias gitinguha niya nga iyang maangkod. Unsa may naa ni Elias? Mga butang nga iya sa Dios. That is why ayaw sige kagool. Ayaw sige kasuko. Kung wa kay mga butang nga nindot aning kalibutana, kay naay mga butang nga langit no, naa nimo? O kanara ba yung mga butang nga langit no, mga igsuon mo imulungtad? Hello? So, kuyog ra gyud ni kanunay si Eliseo. Now, sa katapusang mga gutlo sa kinabuhi ni Elias or Elijah, iyang giingnan si Elisha or Eliseo nga kanang ingon si Eliseo siya nga magtutudlo. Gusto nako nga inigwaon na ka sa Dios, ang dubling dihog, ang dubling gahom nga nagpuyo nimo, mubalhin og mupuyo sa kong kinabuhi. Muna iyang pangandoy. Now, batanon pa ni si Eliseo ani nga time. Kasagaran mga pangandoy ros batanon. Munindot niya akong bike. Ma-scram na ning akong motor. Siya mo tinuod ba na akong gabi pang sulti? Wa ko alimuha gani. Kaning akong ligid mailisan na ning pink og color. Kaning akong motor mahimo na ning sabaan. Mailisan na ko ning muffler nga nga na. Pangandoy ros mga batanon nga mapuno og arios ning akong dunggan, baba, ilong, pusod. Apil sampot o gusto ka. Maguyod ka kandeng hukot, alam ni mo. Muna yung mga taliwas kayo, pero si Eliseo mga igsuon, ang iyahang ginatinguha, ginapangandoy, mga butang nga langit nun. Because na-discover ni Eliseo nga, bisan tuod, walang-wala na ang kalibutan, walang-wala sila, o mga hisgot kag mga kalibutan ng butang, pero grabe kayo ang kalipay, grabe kayo ang pagpamuhat sa Dios, diyas ilang mga kinabuhi, sa diha nga mga butang nga langit no, nakita niya nga nagpuyo diha sa iyang magtutudlo nga si Elijah. That is why nakapangandoy siya ani. When I was in Dumaguete, mag-join man ko aning naay mga gathering, Ignite Negros, mga fellowship, naay mga overnight. Unya nay magwali nga kaingon gyud kung grabiha gyud ani nilang mangwali oy. Asa man nila gipanguha ning ilang mga revelation sa Bible. Unya, someday Lord, og pastoron gyud ko nimo. Og pato kay wa ko kabalo. Kung magpastor jud ko Lord, gusto jud ko tagaan ko nimo ingana ba? No? Tagaan jud ko nimo ingana. Ingana ang mahimo nimong tinguha. Pero sige ra kag tan-aw datog basketball na mao na nimong tinguha. Pag maka-jersey gyud ko ingana mo, ako mga igsuon, mutanaw gyud basketball kay malingaw ko nya maluag. Amo na bang murakag mapoy paagi nga medyo gaan ka. Okay, malingaw po ka ba? Nya duwa-duwa pod sington pod. 75 na lang ko ka kilo. Ingana bitaw? Sinta man to niage. Unya ingon ana mga igsuon, ug unsay kanunay nimong ginatan-aw, unsay kanunay nimong kanang ginakauban kanunay, mangandoy po kang maingana ka. Mangandoy po kag unsay naa niya maangkon nimo. Grabiya pud ani niyang muitsa be. De mangandoy po kang muitsa. Ang problema sa height, siya kansim ka. Oh? Na basin sa jersey. Nakoy daghan jersey des gawas, ibaligyan ako nagtag 1,000. Kasi mo palit mo. Nag 1,000 ra na. Siyempre, nganong mahal, kay inigitsa ninyo, di mo kasyat, ako'y maulawan, napilido na ko na diha. Hambog ba? Now, ingana mga igsuon, magsige kag kuyog aning mga tawo nga grabe kayong mga mo-motivate or mga negosyante, ma-business minded po ka mga kapatid.
Sige po kag kuyog aning mga musician, ma-encourage po kang mo cut on og music. Magsige po kag kuyog og tabian. Nagkamatay niya ikaw puli. Hello? Nakakasagaran kaning atong mga driver, di na driver. Manglingkod na dito sa front seat niya, sige, tanaw-tanaw aning ka-drive niya, mo kalit rag ingong pasuwaya ko be. Hangtod na cut-on silang mo drive. Nya nakaguba-guba na, assist po na din sila dito ayo-ayo, hangtod na cut-on po na sila ayo. Di ba? Unya mag-assist po ka aning mga magapang-welding diya, magtrabaho aning mga building, magpile ng hollow blocks. Madugay ni mong assist diya, mag-cut-on na po kag ingon anak mga simento o niya pulupasinaw, hangtod nga mamason na gyud ka. Now, karon kinis Eliseo, ang iya kanunay gikuyugan, tawo nga gipuy-an sa dihog sa Dios, sa kaalam sa Dios, gipuy-an sa paghigugma sa Dios. That is why nga maopoy iyak gitinguha kanunay. And naay kondisyon, ingon siya, Elijah, pagkuhaon na kas Ginoo, ihatag ang double portion nimong anointing nako. Ang dubling gahom nga nagpuyo nimo, ang gahom nga nagpuyo nimo, mahimo pa ng duble inig maako na. So ingon si Elijah nga, amorag lisuda ko na imong gipangayo oy. Nga naman. Ngatuo ka ingana ra na kasayon. Muampo ka. Dapat obedient ka, dapat ingani submit ka tanan sa unsay imong makita, ingana lang paoilob lang, sunod lang ka kay moabot ang time ikaw na po'y mamuhat. So ningo si Elijah nga, lisiw murag lisod kay ni imong gipangayo ba? Lisod na. Pero tan-awa, gikan karon imong mata dapat lock in diri nako. Naara nako ang imong mata Eliseo. Na sa atong kapanahunan karon, ingon ang Hebrews chapter 12, fix your eyes unto Jesus. Ingos Jesus ngadto siya mga tinun-an nga kumutuo mo nako makabuhat mo mas labaw pa sa akong nabuhat. So balik na ta ni Elijah, ingon siya, tan-aw nako karon. And that is why sukad ato nga time wala na si Eliseo gihinahuna para sa iyang kaugalingon, kundi ang iyahan na gyud, iyang mata, iyang panguna-una, iyang kasing-kasing naa kanunay siyang magtutudlo. Nahibaw siya nga ang iyang magtutudlo, naagapuyo niya ang gahom sa Dios. Gipapuy-an siya og milagros Ginoo. That is why tuwa gud siya kanunay. Naara siya dito ug asa ni, tuwa ko yug siya. Unsay isugo buhat siya. Now niabot na sang time nga siyang moadto ko sa Gilgal, moadto ko sa Bethel, moadto ko tabok si Rico. Pabilin ra ka dire. Sige siyang gi-discourage ba? Bilin ra ka dire. Pero si Eliseo, nanas siyang huna-una og mo pabilin ko, ingon baya ka nga kung kuhaon kas Ginoo. Dapat makakita gyud ko nimo hangtod kuhaon kas Ginoo. Mo pabilin ko makakita bra ko nimo. So wala gyud siya ni sugot, kuyog gyud siya atog Bethel, ato sila ato Carmel. Upat kadapit lang gadton lilabang pagid na sila sa Jordan. Kuyog gyud siya. So ang nahitabo, samtang nagtan-aw siya kang Elijah, kini si Elisha nagtan-aw ni Elijah or Eliseo nagtan-aw ni Elias. Ingon ang Bible nga dunay kanang kabayo nga nagkuyod og karwahe nga nagkalayo gikas langit nga nagnaog nilibot ni Elijah o gikuha si Elijah. Unya dunay kupo nga naglupad. Nitugdon si uta. And then si Eliseo pagtanaw niya. Asa naman kagikuha na lagi ka? Abi mo na akong makadawat kong gahom. Kaya ang iyang giuna-una ba mura tingali ka nang kita karong binatang panghuna-huna nga og makadawat og gahom mura kag makorintihan nga mo super science o murag Dragon Balls. Ngayon ni kuha na si Elijah. Mudag ko ang ugat. Nga na, no? Nindog ang buhok mo yelo. Murag ingana yang una-una. So, ningon siya nga, ano mang yun? Asa man ka? Di ba nagsaan ka? Nga ugwaon na ka? Dubling gahom, dubling anointing maangko na ko. Ingon siya, walay hinungdan, ikinabuhi,
walay may pay hago ra kog kuyog, discourage siya. Gipunit niya ang kupo ni Elijah, gibunal niya sa suba, ang suba nabahin og nauga. Akala niya walang nangyari. Murag ikaw ug ako, dugay nag-ampo para sa atong pamilya, atong hunahuna hangtod karon, murag magway nitabo, murag way nitabo. Naay gibuhat si Lord nga wa ka kahibalo. Makita araw niya nimo na. Sa pagpunit niya bang. And ingon dito si Lord kang Moses, Moses, kining mga balaod itudlo sa ilang amahan. O kining mga amahan, nana sila dito, manudlo pod sa ilang mga anak. Na kining mga anak, manudlo na pod sa apo. Kining apo, manudlo sa apo sa tuhod. O kining apo sa tuhod, manudlo sa apo sa sungay. Ang apo sa sungay, manudlo sa apo sa ikog. So, nakita nato nga dili pwede nga ang kupo ni Elijah mabilin ra dito, dapat naay mo banos ato. Dili pwede nga ang pulong nga naa nako karon ginatudlo, ginawali, inig kawala na nako, walay mo banos. So kay ang ato makita diri ang kupo nga giisgutan, daghan man gyud ni kaayog revelation to Lord, pero atong gibutang diha nga ang kupo mao ang pulong sa Dios. Nga nangamatay na kaniadto ang mga magwalali, nagpadayon gyapon pagwali karon nga ang mga tao karon nga wa pa nahimugso kaniadto nganuman tungod kay naay nahabilin nga kupo. Ni adiri ang gahom, ni adiri ang kaalam. Kana mga tao mangandoy kanunay og dubling dihog Lord, way basa-basag Bible. Dubling kaalam Ginoo, mga langit ng pagpadayag. Way basa-basag Bible. Unya mo ingor ba gyud giingnan ko sa Holy Spirit. Way basa-basag Bible, giingnan sa Holy Spirit. So, gipunit ni Eliseo, pagbunal niya sa Jordan, boom, moto'y unang milagrong nahitabo. Unya, hangtod nga namatay ni si Eliseo, nga maong estudyante ni Elias, nakabuhat siya, na-record rin, 16 ka milagro. Natanawon na to ha? Tingali na pa ilaing mga milagro, pero wala nasuwat dire. Pero ang nasuwat dire, sa time ni Eliseo, 16 ka milagro. Ang iyang magtutudlo nga si Elijah, nakabuhat og 8 ka milagro. So ni times 2, nahitabo ang giingon niyang Elijah, pagkuwaon na ka, ang dubling dihog ihatag nako. Ang dubling gahom sumo times 2, og nahitabo gyud na. Now, ang atong gibasa karon nga scripture aning kagabion, duha ka twin miracle sa usa ka panghitabo. Twin miracle ni. That is why gusto nako nga kanang naa karon dinhi, dili mo pauli nga nay makatunan. Nga walay makatunan. Grabe. Dili mo pauli nga walay makatunan. Tungod kay mo man purpose nga nung manhita aron makatunta, kay sa dihang masabtan nato makatunan nato, atong i-exercise. Unsang paagi ma-exercise? Iampo sa Ginoo. Lord, nahitabo ni Elijah, ni Elisha, nahitabo po ni nako. Ingana man na. So, ato ning tun-an, dunay twin miracle sa atong gibasa karon. Unsay una? Kadtong kalbasa nga makahilo. Ikaduha, kining pan nga kuwang. Doble ni. Now, kining panghitabo nahitabo ni sa diyang dunay dakong kagutom ang nasod. Dunay dakong kagutom. Ang hinungdan sa dako kayong kagutom, mao nga si Lord wala nagpadalag ulan, kay kining nasod, sige, sukol niya ba? Ana nangandoy tag ulan sa panalangin. Kanang rumaragasang pagpapala. Unya, di ra bagyo ka mangandoy og one direction. Muana ra bagyo kasi mong awit, mula sa timog silangan, hilagat kanluran, rumaragasang pagpapala. Ingana ana tong kanta, no? Nakita, gusto tag-ulan o problema. Ulanon tag-panalangin. Pero ang nahitabo, giulan tag-problema, kay ang atong binuhatan, supak sa gitudlo sa Ginoo. Unsay rason, kay gusto ratang kita ray magsigig, yaw-yaw sa dalunggan sa Ginoo, sa atong mga gikinahanglan, pero dili ta gustong maminaw sa unsay gisultis Ginoo diri nato. Sakto ba?
Labi nagsakit nga pulong. Kani jud si pastor gadumot gyud ni nako. Ako ra gyud kanunay maigo. No? Abi kay nakahibaw ni siya sa ako ang kaagi. Ngana no? So, duha ka miracle ang nahitaboan ni. Sugdan nato. Ingon ang 38. Si Eliseo miadto na usab sa Gilgal sa dihang may gutom ni adtong yutaa. So dunay gutom. Og samtang gitudloan niya ang usa ka pundok sa mga propeta. Tanawa ha? Si Elijah nagtudlog usa, ang usa nanudlog daghan. Wa ka kabalong kanang imong gi-invite sa church pag mutubo na mo nay manalagdaghan. Amen. Mo nang mangita gyud tag dapat da gyud tay usa. Na gyud tay usa nga bahala gud di siya mukuyog. Hangtod mamatay kayo gyud nagundangig invite. Invite ta siya undang na sala. Simba ta ba? Minaw ra ta dito. Ay ra mo apil sa among relihiyon. Adto ra ta simba lang ta, minaw ta mo simba ra ta sa Dios. Ano lang ba? O niya, inig-uli ni mo, dito pa ka, nindot kay ang mensahe. Awayon pag yun ka. Praise God. Nga nara. Di kay awayon ka. Muna, kadiman mo ko yung using ba? Di giyawaan. Nga na pa dyan. Hello? So, ayaw undangig invite. Waka kabalo, pagkawala ni mo, usa pa na musimba. O pero wala ni mo gi-invite, makasimba? Ayaw huwatang mawala ka. So, giingnan niya ang iyang sulugoon, no? Itakang ang dakong kulon o pagutan alang sa propeta. So, itakang ang dakong kulon o pagutan alang sa alagad sa Diyos. Hala, para rani mo, pastor? Para din na mo. Kaon po tag-apel. So, buhatan niya. Nakaroon ingon ang 39. Ang usa kanila miadto sa uma aron pagpanguhag o tanon og nakakaplag siyag ihalas nga kalabasa. In other words, kining kalabasa wala siya gitanom. Nya gitawag ni siyag ihalas tungod kay dili siya kanunon og tawo. No na mga tanom nga makahilo no. Pero kung hayop po'y mukaon nila di mahilo. Pero tawo, mahilo ka. Na? So, ningon diha, nagkuha siya igo niyang madala, iya kining giad-ad, o giutan, bisag wala siya makaila ni ini. Ang imong gisugo pa. Wa siya kabalong, ang iyang giluto, muriatic acid niyang giprito sa isda. Wala siya kabalong, mga igsuon, makahilo ang iyang giluto. No? Kita daghan tag excuse di na ko kamaong muluto si kuan ra ana. Pero kabalo ka sa imong pagbuhat diha ka makaton. No? So wala siya kay bawo ato nga kadto di ay kalbasa nga ilang nakit-an. Makahilo to. Ba ilang gidala unya giluto. Ningon diha pagsulti sa verse 40. O gihukad nila kini aron kanon. Mga haon na. Pinakanindot nga panghitabos kinabuhi. Ha? Ningon diha, apan samtang nangaon sila, or mangaon na tingali, or nakasugod na bagkaon, naninggit sila, ingon sila alagad, or propeta sa Diyos, makahilo kining pagkauna. Nagkaproblema sila. Kasulay mong nangaon mong gabatoanay pamukutsara. Kasulay mo sa pagkaunan, imbes malipayon dihang mangaon, diha noon mag-away. Kasuway, gini sila. Mangaon mo ron, uli, pag-away mo, warang kasuway mo. So nagka-problema sila sa pangaon na unta sila. Nakaibaw ba mga igsuon nga sa September 21, o sarong, Pizza ha? 22. So kagahapon mo September 21, mauto ang atong church anniversary sa pagdedikar ani. Pero kay wala man ta nagkuan ka dito man nato nas December giusa. November. Sa pagdedikar ani mga igsuon,
Na daghan kayong sudan. Kalitson pag yun to. Unya, ang rice giluto dito sa buol. Nangluto dito. Unya, wala sila kabalo nga dire di ay daghan kayo ba ang mga naminaw sa pulong sa Ginoo. Mutong gamay ra ang kanon. Pagsugod nagpangaon, mapagani nahurot ang mga batag distribute sa pagkaon, wa nay kanon. So galungag mig kadali, human na mo panglungag na mauli naman mga tao. Nya agsudan pod ni uli. Oh, kay wa man may refrigerator dire ato di gidala dito. So naaingon ana nga sa pagpangaon nagka problema. Niya malikayan kanipod mas grabe ni ilaha kay hilo ning ilang gikaon. Anang natulog na una naguli. Wala sila mo padayon pagkaon ni ini. Sa verse 41, si Eliseo miingon, pagdala nga ri og harina. Now, sa pagkabalo nila nga makahilo to nga pagkaon, dunay problema ato nga pagkaon. Kaysa may ilang gitawag. Ang alagad sa Diyos, si Eliseo. No? Kita mga igsoon natin mga problema ato dahil tadango pa itong mga tambalan, mga Ruben Ecleo, mga hurim-hurim, huyop-huyop, tuob-tuob, okay naman tuob kay kuan man na, no? Traditional nga, maghanggab yung kag, hanggab ka o, gusto na? Inalis nga, natural mga na. Besan, mag-ato sa mo, ana may bulkan. Anto ka itong makubid ka, ato ka puyos bulkan. Hanggab ka ng sopre. Mabuhi ng kubid na gamhanan gina nga kubid. Balik na ta, kaya wala taron diha. So, dito yun sila ni tawag ni Eliseo pagka nagka-problema. Nakini si Eliseo, naa siya kahibalog unsaon pagsulbad ang problema tungod sa iyang kasinatian sa pagsige niya kuyog-kuyog ni Elijah. Na kung mukuyog kas mga taong tag-as o kasinatian, mahimo kang maalamon. Pero barkadista rata kanunay, atong kuyog, pareho na to. Natay makatunan. Bisan tingalig pag lungag, paghugas, pagluto, kay maminyo na ka. Alangan imong asawa, uy, bangon na diha. Kay magluto, pagkaroon hupay pagpanganak. Na? So, adtog yung ka, mag-auban-uban, aning doon ay mga kasinatian, arong di ka mataranda. Mo ilang gitawag. Unya ningon diha nga si Eliseo mingon pagdala nga rig harina. O gibubo niya kini sa kulon og mingon. Sukara kini aron inyong kanon og dili na kini makahilo. Kung ikaw mga maduha-duhaon ka murag. Sige kuno Eliseo ikaw si kaon wato na mo mga tulo ka oras ug buhi pa ka mga onme. Na? So, itest gihapon ta ang atong obedience sa word. And we know nga kining alagad sa Dios si Eliseo, dili siya mo sultig butang ikadaot nila. Dili siya mo hatag og tambag nga ikadaot nila. Dili siya mo sulti og mga pulong nga dili gikan sa Dios tungod kay propeta man siya. And that is why in iyang mga tinunan nakaibalo nga kini alagad sa Dios. So kung unsay gisultian ay gikan sa Dios, ilang buhaton. Uyawag mo ingon si Pastor Imna ng Sundrox. Pastor, maraga komedya ka. Na? Pero tanawan, ingon diha nga kaon mo kay dili na ni makahilo. Nakabalo mo, kung diha lang tamuhunong, unya ratong ikaduhang milagro, kung di lang tamuhunong. Perting daghanang mga pagpadayag ang Dios nga iyang ipakita sa imuha sa diha nga imong wagtangon ang mga kalibutanon nimong gipanghuna-huna, mga problema gipanghuna-huna, mga gipamalandungan nimong mga kagahapon, ug imong pamalandungan ning pulunga, kinirang pulunga, daghan kayo kag madawat nga kaalam sa Dios. Nasultian kanako, labaw pakas kalbasang makahilo kaniadto. Dili mapuslan. Ako aser ko og illegal nga swertres. 12 anyos magpataya ko sa among private man tong among school.
San Pedro Academy Recoletos, akong ingnon akong classmate, ayaw nyo ihurot ng inyong balon og snacks, ipusta ng piso. Kay mudaog og 450 sa kanang suertres. Na? Nakong atong tanawon atong kinabuhi kani atong wala patay Ginoo. Unsa ning harina munihimo og bread. Ingon ang Bible si Jesus sa John chapter 6 ingon siya, I am the bread of life. Kanang imong kinabuhing walay kapuslanan, sa diyang mabutangan ka sa harina, sa diyang si Kristo ang iyang pulong mabutang nimo, mapuslan ka. Mapuslan ka. Kani adto nakari mong katapulan, sa diyang mabutangan ka sa harina, matudluan ka sa pulong sa Dios, naa nimo ang bread of life, mausab ang imong kinabuhi. Kani adto manulti ka, makapatay, kadasig makahilo, makapasakit, karon manulti ka, makapahupay, maghatag kagaan. Makita na to diha ang mga butang nga walay kapuslanan, ang mga butang nga sinalikway, ang mga butang nga mga gipakawalay bili, ang mga butang nga dili magamit. Gigamit sa Diyos. I tell you, kini nga tayo matang gutom. Gutom ning panahon na. Gani wala na sila pagkaon, mao nang kalbasa na lang makahilo ilang nakitaan. Kayo naa pa to? Haya-haya, magmaabot pa siya atong lasang pangita nitong pagkaon. Nya kay wala mang yun. So, munang naabot, Jesus kinalayan, nakuha niya ning makahilong kalbasa. That is why hadlo kayo sila. Uy, adik man ang tawanan na, di ko mas agad na. Waka kahibalo, doon na nanay harina, na nanay bread of life. O nausap na ng kinabuhi na. O ang iyang isulti, makausap po nimo. Sa namalandong ko, grabe, awas-awas o gayo nga. Hala ka. Rich kayo ang message ni Lord. Diha lang daan sa among kalbasa, makahilog yun na. Ang imong pagkinabuhi kaniadto, ang imong mga pagpanulti, makahilo. Di ka na ang muduol ang mga tao nimo. Kaya paduol ta na, puro na chismis na siya. Nakaroon. Pagtilaw nila sa maong kalbasa, lasang harina na, o di na kalbasa. Nahimo nga chicken curry. Ha? Unsa ka to? Lasang harina na. Lami ng kanon. Hello? Kani adto mga igsuon ingana ta. Pero sa diyang naa na nato ang Ginoo, grabe kausaban gihimo si Lord. Ang di mapuslan karon mapuslan na. Katong dili mo tabang sa buluhaton karon mo tabang nas buluhaton. Katong pabugat ra kanunay karon mo tabang nagpasan. Katong tuang mga walay gamit, may mga talent na as kalibutan gipanggamit, karon gipanggamit na sa Ginoo. That is why bisag naaman tay bisita or kita-kita ra sa tong pagpasalamat, unsa may gitaguan nato, ato na pasalamat sa Dios. Kamao kang musayaw, hala sayaw ang Ginoo duha ka step, bisag ingana lang. Basta paras Ginoo, okay ra to kayo na. Ha? May igsoon. Na ako'y halas Ginoo pagpasalamat kanyanto mga igsoon. Ilado ko din his barangay Lourdes, so ingana din ka. Nga kinagrabihan kong musayaw laag na ay mga mangampanya. Magrally dito, pasayawon din ko nila. Grabe musayaw ko, makpak tanan nindog. Nagtindog tanang mga tao, basta musayaw ko, kay way bangko. Nga na, no? Pero karon di na. Musayaw na ko para sa Ginoo, duwara ni ka-step. Paingos wala o paingos tuura. Human nila ko sa kawit. Okay na dun eh. Bisag wapa kami muray sa kanta, itaod ra ang mas. Total daghan man mo ng anta. Mga mama, og manayaw mo, nahala kay naatay mga, wala man sila diri, pero apil sila sa itong pagpasalamat, kaya mo tanaw mo sila. Mag-live ta diyan, magtahi tag face mask, ato mo ang costume. Naihalat sa Ginoo, kay kaniadto mga igsoon. Sayaw na to, ilalog kalubinhan, di ra ba dyan matulin, ni sige nag-atras. Yan na dito.
Na? Kamo mga batanon, ayaw na mo, sige, kantag mga kalibutanon. Kanta mo mga awit, pasalamat sa Ginoo. Hello? Kantag awit para sa Ginoo. Di kay dying inside ragyapon. Kanta nga dying inside. Nga nagtanaw ko gabi kana na ang ganinang buntag kana bang mga gitar-gitara niya. Nakahuna-huna kung dapat mag-cut-on ko gitar kay magpasuwat pa man kog kanta o niya pabutangan og chord. Kay usa na ko maingana niya dugay pa kayo mga bulan usa ma-memorize. Pero na musician, maminaw ra kanta. Pagkanta nimo, pakantahan ko nas gitara. Uha dayon. Nya ako, need man kayo na dito og kodigo. Nakagabi nagtan-aw ko aning mga gitarist nganong na sila apil na ang price sa gitar. My goodness, tag 100,000 ka pinaila mga gitara. Na unya tan-aw ko sa mga comment ingana. Pero kasagaran nito mga guitar tutorial, mga wordly o mga love songs. No? Unya sa diyang mag-awit sila na I feeling I'm dying inside to hold you. Nga na, dying inside. Na I feeling. Nga na ko, ano lagi paras Ginoo, I feeling. Samot, atong kaniato, atong kantahon, amahan na mo, nga ana sa mga langit. Wagay, feeling. Pakantahas video ki, pinapiyong-piyong pa na. Pabidyo kiha na. Pinapiyong-piyong pa. Na? Naingana ang atong mga kinabuhi, kaniadto mga igsoon. Mga dili mapuslan para sa Ginoo, pero mapuslanon kayo para sa kalibutan. Daw mga kalbasat ang makahilo. Sadyang si Jesus naabot sa atong kinabuhi, mga igsoon, kinagrabihan. Daw sama aning kalbasang nabutangan og harina, ingos Eliseo tagay og harina. Unya maong harina gibubo dito sa kaldero, giukay na dito, unya niyo, nakaon mo. Ang mga matay ta siya bitaw gasugo, nahala. Pero kaon silang anuman tungod kay nagsalig sila sa Dios nga maoy nagamit ni Eliseo. Gibuhat nila kung say gisulti sa alagad sa Dios kay nagsalig sila sa Dios nga gialagaran aning tawana nga misulti nila. Amen? What if mo ingon si pastor, wala sa tay cellphone ron, wala sa tay Facebook, kay fasting man ta. Unya pinasekreto dahil pastor, naara ko i-check. Na ako na i-check. Asa ako cellphone, pastor? Nga na, no? What if nga na? Simple na siya. Nahimo, gikaon nila. Ingon diya ang Bible. Pagdala nga rig harina, gibubo niya kini sa kulon og maingon. Sukara kini aron inyong kanon. No? Sa John chapter 2, hutdan sila bino. Ingos Jesus na, puna na. Pagka napuno na, sukara, ipainom. Lamia, oy. Nadinipod, mo na yung gibuhat. Nga kini nga church or kini nga simbahan or kini nga tigumanan nato. Daw kulon, ikaw ka kunadre mga kalbasang makahilo. Iniyang pulong sa Dios naa si Kristo yang mga pulong gibutang diha sa atong kinabuhi, gitudlo, giwali, gikasaba, gihinahinay sulti, giukay og taman, bitsinan, asinan sa mga pag-ampo, syarog di mabago. Pastor, dapat makontinto na ka, pastor. Nakontinto na ko, ingani ko, pastor. Di na ko magbago. Hola, no? Nasabtan na to? Paspasan na to, madugay na jutaan eh. Unya, mauna ni mga igsoon ang ikaduha. Verse 42. Sa laing higayon, may tawo nga gikan sa Baal Salisa. Nga nadala og 20 kabuok pan nga hinimo sa sibada nga unang abot. 20 kabok yan dala. Pila kabok yan dala? Nagdala usab siya bagong inani nga sibada aron ipakaon niya sa propeta. Ala, espesyal ning lagad. Mga lagad mo? Mga lagad ba?
Ingon tong pare, mga igsuon nga. Kabalo mo mga igsuon. Hayahay yun yung pare. Kay kaming mga pare, inig mo ato mig mga balay. Padre, kaon padre. Inig ingon na mo, lamias imong suman. Dada na padre, dada na. Lamias halang-halang. Dada padre, dada. Lamias sa kabitsi. Dada padre, dada. Lamia imong anak, dada. Oh. No? Dugayang nakagets. Di mga ison, kanang bang naanad nato tanga, basta kalagad sa Ginoo, special gyud. Ay po mo pasulabi. No? Na, pinalitan nimo gata si pastor. Oh, palitan nimo og ano? Oh, si pastor, pastor. Nginig moadto si pastor ba timingon pag gyud. Ay pala ni hapon na ron. Moadto na ko magpaybusta di ko. Pag abot dito na anas lamisa, may gabi Oy, pastor, kalisa panihapon. Ay. Panihapon, pastor, panihapon. Sige, salamat sa Ginoo. Aling ko na, pastor, kao na. Dako kayong isda. Ang mga anak, gigutom na dito sa kwarto ng lili sa lipak. Nga kawayan, nga bungbong. Nga na. Ilang gibantayan kada hungit ni pastor. Gitanaw po nila ang gidaghanon sa kanon o ag isda. Kay uskabok ra ditong isda. And si pastor kadi manahiming. Ang mga lagat tas Ginoo busog ta kanon ay busog ra. Kaon go gamay nga na lang. Di kay imo go pong hunatan. Imbes sila madala nimo sa Ginoo nga backslide na hinoon. Ala kay gihunatan man gyud ag isda. Lami ani. Murga mukbang ba? Ni ani oh. Ang mga bata dito sa kwarto naglili. Kuya, wa na gibali na ni pastor ang isda. Luuya kayo. Gibali na daw ang isda. God bless sister. God bless you dia. Mga bata nag-uol kiwan sa sudan. Aya po tayo mga alagad sa Ginoo ha. Kini ra bang mga alagad sa Bible, pag moadto sila sa usa ka dapit, nagdala sila blessing. Wala sila nahimong pabigat. Na? Sige kog ingon nato nga, saan ninyong kuan dito ha? Ayaw ninyo ki-timing og nihapon. Kay tablag luto, mama ni Rachel na. Dapat magdala mo dito inyong lutoon. Magdala mo inyong kuan. Kay sigog nga na nila. Napa ba mo? Mura lagi di mo ganahan. So, nagdala usab siya bagong inani, hatag niya nga sa alagad sa Dios. Pero si Eliseo, mingon kang gihasi, kinis gihasi, mao na po ni alagad ni Eliseo. Si Eliseo, alagad ni Elijah. Nakuha na to? Hibawaan na to nga sa unahan, si gihasi, nangandoy sa butang sa kalibutan, o wala, nangandoy sa Ginoo. Mauna nga imbis maiyaha ang dihog ni ma-triple na ni nga gahom unta nga matong gihasi. Si gihasi, gitugkan, hinoon, o sangla. So, padayon sa ta. Si Eliseo, mingon kang gihasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. No? Ya kami mukaon mi pero kanang igo-igo ra po. No? Warning anday mo nako ha. Pananglit og mo invite mo na selebrasyon sa inyong balay, no? Naminaw mo nako. Ayun yung pakaulawis pastor. Nay selebrasyon sa inyong balay. Si pastor galingkod sa gawas, inyong gidadaan og dakok in platong puno kayong mga sudan og kanon. Di ko gusto na. Na? Naka dito sa gawas, kakaon kagatan ang mga taong kuyawan ninggo puri yung gikanan. Ayaw lang, kung mahimo, plato lang ihatag, pastor. Linya dito, pastor. Kikadakan ako, anak. Imagine na hatong naa sa ulahe, pag ingana nila, uy, wala, ibilin, saging na lang. Saging na lang gisudan sa kanon. Nya pagawas nila, naglingi-lingi. Kitas, pastor, gaawas ning, ayaw, pabadlong ba? Warningan mo na ko, ana, ha? Sultian mo na ko. Kamusab. Dapat mo magkaton pag mo atutag kananan. Relax ka diha. Total pwede kang mubalik ka na pulo kung naay daghan. Hindi ta maulawan ba? What? Tulog ako sarang kanon.
Siyam kamino, kuha kag tagsa ka kutsara, puno na gani ang plato ana. Siyam kamino, taglima ka kutsara, bawog plato. Ayaw pa kaulaw ha? Warningan mo na ko ana, dili jud ko gusto ging ana. Ngano man, be wise like a serpent and be humble like a dove. Nangamping tang dili ta kahimong kapandulan. No? Arang-arang mo yung ka, pastor, dito, lingkod ato lamisa, pastor. Gani iniglingkod nimo dito, kay kunyari, ikaw, giimbita ka, pinasidunggan ka, pagtanaw nimo, ay, gakalisod naman sila dito, maragwa na may sudan dito, dili mo panguha. Na? Kinaaman dito sa imong lamisa, gibutang. Ngana lang. Pero kasagaran, ginamay tabo, tagay lang jukog plato. Ayaw kabalakang maulahi kog mauna, tungod kay og naa kaon og wala na okay ra pod. Okay ra ba mo diha? Daghan ko mabiktima. Ay pastor. Hala. Kabuk manok gipatog sa plato ni pastor. Dapat tibuok gilid sa litson gikuha gibutang. Nya pag humakaon, isulod na, pastor, isulod. Undang na tanang bisyo ha. So, sa verse 43, ningon siya, apan ang iyang sulugoon, mingon, dili kini paigo sa 100 katawo. Na kaning twin miracle dire, parallel ni ay medyo related siya sa John chapter 6 nga nagpakaon si Lord og 5,000 ka mga kalalakinan way labot sa ihap mga bata, batanon og mga babae. Kulang pero nakumpleto. Ningon siya, di kini paigo sa 100 katawo. Apan mingon si Eliseo pag-usap, ihatag kini sa mga tawo aron kanon nila. Kaya ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Na? Inigpaak ni mas tinapa. Pagtanaw ni mo, uy, wala pinaakan. Tanaw ni mo, uy, wala pinaakan. Nabusog na lang kawa pa na kuayang tinapay. Adi po siguro ingana no. Si Lord ay bahala gusaon niya. Or pagkaon ni mo si isda, pagtanaw ni mo nitubo ang ikog. Pinirito, pagtanaw ni mo hinununan na. Kanang, iskabit sinapot. Nang hinobra na puntaan na, pastor. So, apan, ang iyang sulugon mo yung dili, kini paigo sa 100 katawo. So, kini mga tawo nga kulang og kasinatian, kanunay yun ang makaibalag og problema. Murag kanunay nilang inig, pagtanaw las problema, walay kasulbaran yun. Pero kining mga tag-as na og ngipon sa pagpangalagad sa Diyos, daghan ni sila kasinatian. Na pastor, ingani dito pastor, nga, relax. Si Lord, grabe mo kay pastor. Mas mo, grabe pa. Nga naman, kinaagian mo na. So, ingon siya nga dili ni Igo. Apan mingo si Eliseo, pag-usap, ihatag kini nila kay ang Ginoo. Kasi nagingon? Nagingon ang Ginoo nga dili mahurot. Basta si Lord mo sulti, magkasirado-sirado ning atong panarbaho karon, mag-lockdown ta, kulang ang supply, mahurot ng baboy sa Luzon, mga sa nagbaboy sa Tagbilaran, o sa Tagbilaran kulang og supply, but sultian ka na ko, bisan pag muabot ang time, nga lisod kayo, basta kay, taas na kag kasinatias Ginoo, ma-feel nimo, walay kulang nimo. Muingon nga Psalms 23, ang Ginoo mo akong magbalantay, walay makulang. Ang Ginoo, dili na siya magbantay, nga tanawon na ka, ha, mauna na. O kung sa'y problema na imo, iyang supplyan. Kay magbalantay man siya, manang pabantay imong mata. Kay ikaw mabantay sa imong mata, di ko kakabantay. Babantay imong baba, kay og ikaw mabantay sa imong baba, di ko kakabantay ka, pataka yung baba, pamalikas. 13 na takatuig, pangalagas, Ginoo, pero magpakasa na itong mga anak, animal mo, mga piste, mga manglayas mo, ingana, gapot ang manulte, tama? Katunggulan ni amin, mao to. Okay, praise God. O ingana, pabantayan na to tanan, na walay makulang na to.
So, busa, gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tawo. Nangaon sila og may nasalin gayod sumala sa giingon sa Ginoo. Bastag ang Ginoo musulti di gyud masayop. Kita masayop ta. Diya ganito'y artistang niingon nga Psalms 3:16. Sikat kay na siya ron. Gi-interview nila na ay usa ka contestant dito sa Showtime. Ilang gi-interview. Anong pangalan mo? Sabi ng contestant, Psalms po. Psalms. Parang nasa Bible yan, yung mga salmo-salmo. Di ba sa Psalms 3:16, ganito, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Haron ni trending. Dili na ako i-mention ng name. Anyway, tungha unya na sa imong Facebook kay gi-share man na. Bantay data. Kay bataka tag sulti. Wata kabalog asa dapit. Na? Samot na ron, makauli pa ba kami ani ron pastor? Gaulan na. No? So, gidulot kini sa sulugoon ngadto sa tawo, nangaon sa mga tao og nangaon sila og may nasalin pagayod sumala sa giingon sa Ginoo. Bastag si Lord nay isulti wala gyud kay problemahon. Pero ang tao mo'y manaad, manolte, magproblema gyud ka kanunay. Hello? Samot na unsay tawag anang pananglit mo kuha kog motor unya ikaw akong kuyogon, co-maker, aw sa na. Co-maker or kanang ikaw mo'y garantiya. Baligya imong kalag og di ko kabayad. Na? Nya mao muna niyang ginhawag pasalig. Na ikaw po, sige, pakuhaan na sir, mabayad ka gina siya sir. Karon, kay Waman, di ikaw na naipit, ikaw na magproblema. So, kining tao mga igsoon, atong mga anak, kitang ginikanan sa aran mang kita kanunay, di ba? Mama, human ka kong eskwela, ma, di isa ko kumakuya-buya, ma, nagbaho sa ko, unya kamong papa, pasuruyon mo na ako sa tibok Pilipinas, ma. Karon, pag-graduate, gato ana. Wa pa gani trabaho, doon na nay apo. Woo! Hallelujah. Napa ba mo diha? Parehat ang naigo ana. Nya karon sultian ka nako mga igsoon, sa tan-aw nato kulang. Hello? Imong panglantaw, base sa imong mubo nga kapanahunan sa kasinatian, kuwang. Problema ni, why sulpad ni? Pero kung ato kas Ginoo mo tanaw, makaingon gyud ka nga manghinubra pa ni. Manghinubra pa ni. Hello? Ako magtanaw ko sa mga buluhaton, moingon jud ko kuwang, mag-budget ka. Kani ato ning ipagas ato ni kuan. Kani ipagas ni rin ni kuan. Kani tampo-tampo ni dito lamang tampo taog kabilya. Kani inkasog magubare, kani ato ni ipalit. Kuwang. Pero sa Dios ka mo tutok. Nagpray ta usa sa lista nako, Lord. Tagai kog best tank 2,000 liters. So dako na siya. Nagpray ko sa Ginoo, Lord, ihatag gyud unya ninimo. Wala ko ron. Pero ang God nga akong gisuplayan, maoy nagbuhi nako diha sa mga pagampo. I mean, ang God nga nagsupply nako. Ang God nga akong gialagaran. So pray ako sa Ginoo. And suddenly, nanipik-pik sa kong abaga, dili ra ba ko natig join? Dili ra ba ko natig apel? Wapo siguro sa kapalo nga nagpray ko ana. Pik-pik ra siya nako. Kanang church pastor, need yun mo diya. Ang sama inyong tubig dito, problema? Bisan pag gusto inyong tubig, manigurog yung mong naamoy tangke. Pastor, palitan niya mo na kong tangke. Wow! Unya, naminaw ko siyang saad, walay bikil. Walay sabod. Alagad po ni Ginoo, God, pagkapasagan. Eliseo, wiya ka. Saga kang sulti, ingana. So nalipay ko. Sabi ko, wala, naaman to yung mga ginagmay dito ng mga seed para na mapadapat na lang to sa laing mga buluhaton. Bahala mong na-excited mo diha. Wala, basta kay ako, mong nangayo, radyo ko kanunay sa Ginoo. Naapa ba ta?
Pero kung kita lang, kuwang. The Bible clearly says, ang kahago sa tao, pag overtime sa tao, 24/7 sa tao nga trabaho, dili ikatandi ang bunga sa iyang kakugi sa panalangin nga ihatag sa Dios. Haguan na kayong kinabuhi aksig paminaw tas pulos Ginoo hangtod karon hadlukan maduha-duhaon ra gyapon ta. Kini karong hangin nga atong giginawa daw kalbasang makahilo kay naa diha sa hangin ang COVID. Dugay na tagsiyakit aning ngalas Ginoo, the name above all name, hadlok gyapon ta. Ngano di? Kabalo mo ang tao maison mo mahadlok mamatay ka di pa niya sure gasa siya paingon. Ano na ala? Impierno patingali ko. Gibalik-balik nas Bible katong ni Dawat nakabaton ni Kristo, luwas katong mito, luwas. Balik-balik na lang. Duduhar gapon, unsa ko ka lamang. Giniora dyan na sayo na. Ingana gyapon. That is why sukad karon nga kagabion. Na amay mga dili mapuslan sinalikway daw makahilo unsa pa na diha. But kung naa na sa Ginoo galamiton mapuslanon maghatag katagbawan sa uban. Kaniadto na narbaho ta na hurot tag pangabroad na mauli ta gyapon. Hangtod karon nangita gyapon ta wala ta na kompleto sa atong mga gikinahanglan. Nagyapon tas kakulangan. Pero sukad karon nga naa na kas Ginoo, ma-feel nimo ay so di mong bulsa, pero kompleto ka kay sa panahon nang kinahanglan ka ihatag sa Dios. Kabalo ka nganong mabalaka kay unsay na ugma? Kay gusto nimo nga ang para ugma karon imo nang makita. Amen. Na mo kay baronon ugma sana na anak karon. Makanilo na ako katulog. Ngana no? Pastor, kung mahusul, makitaan lang yun nako rong adlaw. Kining akong gikabalak-an ugma. Pwede na ko makatulog nga, bahalag murag kabog, kabitay, katulog hapon ko ana. O karon di pag ko katulog, kay lagi na akong problema, pastor. Nadugay na tag. Jeremiah chapter 33 verse 3, ingon si Lord, call unto me. Ingon si Lord, panawag na ako. Tubagon ko ikaw, ipakita na ako ang mga dagkong butang, wala pa ni mo na sayre. Tawag si Lord. Sukad karon magmatinawganon na takanunay sa Dios. No? Sangpit lang sa Ginoo. Sa may kulang nimo karon, mo nay rason nganong mo sangpit kas Ginoo. That is why nindot kanunay makulangan kay arong kompleto kanunay ang atong mga pag-ampo kada adlaw. Usayang Ginoo gikaingon nako, mura lang siya box. Sulti kasi mong prayer yung talikod. Pero na isulting Ginoo di ta mo buhat. Nga na bita, may tabo, hala saba kay tas dunggan sa Ginoo. Lord, mo ni buhata, Lord, mo ni buhata. Ang Ginoo, bungol na si Lord. And then si Lord na mo ingon, anak, para mahibalo ka sa imong gipangayo, nga ako ihatag nimo sige lingkod. Basta ihatag na, mulakaw na ko. Hala. Lingkod sa paminaw na. Hago apod oy. Taas na gani kog time mo pray. Taas pa kog time minaw nimo. Daghan pa kog buhaton. Karon nga kagabion. Gi-challenge ka ni Lord, buhata lang og unsay gisultis Ginoo. Dili lang gani na ingog nagbasa lang ka kay gisultian ka ni Lord. Basahay ang tingog sa Ginoo di ka kasabot sa diyang mubasa ka. Na ay ilisiyong gamiton si Lord na mo pasabot si mga di gihapon nato buhaton. Munang lisod jud kaayo. I tell you, usa sa mga Bible student sakay ko ga kan may sige siya ingon na pastor. Gusto kayo kong magpagamit sa Ginoo. Pero ang problema nako kining akong pagsulti. Sagdi lang. Muabot ra na. Ang kupo ni Eliseo ihatag ni kabawan mi agi. Sige siya istorya. Ni among kayo oy.
Mura jud lamia jud kayo kanang magwali bitaw. Mudasig kas mga tao, lamia jud kayo. Hangtod naabot mi. Focus lang ni Lord. Iyang pulong, tanaw kita diya. Gagabion, ibalik na to ang dungog, himayag, pagsimba sa Ginoo. Amen? Buhatan na to sa iyang isulti. Let's pray. Father, in the name of Jesus, kami magpasalamat, Ginoo. Among kinabuhi kaniadto daw kalbasa, makahilo, anay paglaom, deserving sa kalayo sa impyerno. Pero salamat kaayo sa bread of life. Nga mao ikaw, Lord Jesus, maong imong pulong. Nga imong gisagol ni ining among kinabuhi nga hugaw. Karon dili na ang kalbasa, ang maong pagkaon, kundili ang harina, ang bread of life. Sa dihang mudungaw kas among kinabuhi, dili na kami ang imong makitaan. Kundili, dili na ang disobedient, kundili ang obedient sa imong bugtong anak, Ginoo. Salamat kayo, Lord, sa pag-usap sa mga kinabuhi. Kita kay namo karon nga daw ang sitwasyon makahilo. Ang mga pangitabo, murag wa mi paglaom ani. Ibog kalibutan. Sa pagkapukan sa ekonomiya, grabe naghanang gigutom. Nabisan ang pait, makahilong pagkaon, kaunon. Kita na mo ang grabing dako, kayong kakulangan. Pero salamat nga imuming mga anak. Wala nagkasalig sa among mga abilidad, mga panarbaho. Nagsalig kami, nga bisag usay mahitabo, buhion minimo. Nagsalig kami, nga bisag usay mahitabo, di minimo pakulangan. Nagkalaylay mga problema, karon among gatubang. Himo ang imong mga pulong. Maghatag na mo kusog ka dasig o kalikon, nga dili mi mo surrender. Ay dunay Dios nga mamuhat sa dihang mubuhat mi. Kung sa imong gisulti, diri na mo, Ginoo. Salamat kayo sa iyong paghigugma ni mga kinabuhian. Amo bata sa tagsa ka pamilya. Kani nga church, Ginoo. Imo lamang pangalan mo, imapasidunggan ng babayaw, walay magpasikarbo, wisan gamay. Wala mibisan unsay among mahuptan, Ginoo, niligi ka nimo. Among gininhawa. Nagaginhawa kaming kompleto, walay kuwang. And we pray. Magpadayon ka, O Diyos, bisan na mo makita nga mga kinabuhi sa among barangay nga daw mga palaboy, mga walay magagipaghibo. We pray, sama sa kalbasang makahilo, nasagulan sa harina. Sila usab makadungog sa imong mga pulong uban sa tandog sa imong balang espiritu. Matilawan nila ang kalipay nga mo na tilawan. Ang kalinaw, ang kasiguruhan o ang gaginhawa nga paglaom o walay kamatayon nga pagtuo. Ang konsab nila, padayon kaming mapausanon, mahinangpon og naghandom, Ginoo. Nga among mga madungog, someday, madunggan po dyan is among mga minahal nga wala pa nangalaga di animo. Salamat, Lord. Tungod sa pagkarelihiyoso sa mga tao, ilang pananaw ani nga tigom daw susamas kalbasang makahilo. Ba't silang matilawan nila ni makapaminaw silang suway, O Lord. Masabtan nila pag-ayo nga ikaw ang bread of life nga nag-usab sa mong ginabuhing naghatag ka na mong kagawasan. And so you deserve the glory, honor, adoration, and thanksgiving, O Lord. Sa mga naakaroon sa ospital tungod aning COVID-19, thank you that your miracle and healing, O God, mag-abot sa ilaha, Ginoo. Sa mga minahal, may mga hilanat, ubo, o kinsa pa na yung mga balatian, thank you that they will receive healing in the name of Jesus.
They will receive mercy and forgiveness bisan mga pagpakasayop, Ginoo. Sa amo o Dios nga mga panginabuhi, dili kapsag pagkaon ang among lamesa, Ginoo. Dili sab kapsag pagkaon ang among espiritu. Busgod minimo kanunay o Dios. Manindog tang tanan